Public hearing gihimo sa Mandawi City kabahin sa hingpit nga pagpatuman sa mga digital transactions gamit sa QR code inay sa pisikal nga kwarta. Niya report ni Nico Sereno. Public hearing gipasabot ang kabahin sa paling QRPH Plus framework aron pag-promote sa cashless nga bayad sa mga pampublikong merkado o public transport sa nasod. Matud sa taga-Bangko Sentral ng Pilipinas, tinguha nila ang Cashlight community dili sabgyud kuno nga cashless o di na mo gamit sa pisikal nga kwarta. Apan kun mahimo, maminosan kini pinaagi sa mga digital transactions sa salapi. So sige himo ang BSP. 24 hours by 7 ang atong paghimo sa kwarta. Nya, milyon gastos sa paghimo sa kwarta. So kung natin digital transaction na ta, muminos ang galastruhan. Ang kwarta nga magamit sa pag-imprinta sa kwarta, mahimong gamiton para sa proyekto sa gobyerno. Daghang concerns ang mga vendors. Ang uban, naglisod pagsagop sa bag-ong teknolohiya. Ang uban ni Asoy sab nga maglisod sab sila kay ang mga supplier cash gyud ang pero pasabot sa BSP, hinay-hinay ra kuno apan moabot ra ang higayon nga digital na ang mga transactions sa nasod. Mas maayo gid sigurong digital kay cashless na taba. Kay lisod dayo ang public market na to karon, daghan na kayo nga mga mga kanang mangilad. Sa Mandawi Market, una nang nasugdan ang pag-provide sa e-wallet service o pagbayad pinaagi sa QR code. Apan matud sa usa ka provider, wala pay usa ka gatos ka mga vendors ang migamit niini itandi sa moabot libo ka mga manindahay sa tibuok merkado. Gawas niini, nasugdan na sab ang pag-provide og online nga on-demand delivery service sa mga produkto. Na kami nang mo deliver. So maski na nabalik na face-to-face tanan, doon na gihapoy yung mga mamalitay nga naanad na mo palit online. So that's where we come in. Naman gid sila nga makasabot nga unsaon pagpamaagi, no? Kay karon di ba ang ilang mga kuan kay sila kana na tungod di sila kamao nya plus na sa toy nilikramo nga kana na ang tungod anang pagkas out. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.